salamat Brad Sunny o ang akong panghinapos ng mga pulong, akong kutloon dinhi sa ikaduhang Juan, versikulo 10 o 11. Kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo sumala sa pagtulunan nga inyo nang nadawat, ayaw ninyo sila pasak-a sa inyong balay. Ayaw gani bisa na lang sa pagpakiglamano kanila, kay kamo makaambit sa ilang dili maayong kinaiya. Usa kini kadako nga pasidaan kanato nga makatoliko nga dili kita modawat og lahi nga tinuuhan diha sa atong panimalay. Sugo kana sa balaang kasulatan. Pero unsa may gihimo sa uban nga makatoliko, ilang gipasulod ang uban nga tinuuhan sa ilang balay. Matod ni Brad Sunny, kung pasudlon man ato sa atong balay ang lahi nga tinuuhan, depende na kanato. Miingon si Brad Sunny, atong paisnakon, mapalit kita og budbud nga pilit, og balanghoy nga budbud, og ato silang paisnakon, og samtang mukaon sila, ato silang walihan, kay di man na sila kabahos, kay pilit-pilit manang pilit og balanghoy. Og sa atong pagkaon nila, maki og wali, apan pag humagkaon papaulian na, kay basin makabalos pa. Pero ang mas labing maayo, nga di yun kita magpasulod, o kitang mga amahan sa pamilya, mga padre de pamilya, ako kamong tugunon, matod sa giingon ni San Pablo, dinhi sa 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 6, hangtod sa 7. Unsay giingon ni San Pablo, sa ulahing mga adlaw, ang mga maabot ang panahon nga malisod, kay ang mga tao relihiyoso, apan wala sila magkinabuhi sa gahom niini, manakasaka sila sa kabalayan, magapamihag sila sa mga babaeng mahuyang, kanunay silang nagatuon sa kasulatan. Unsay ginahimo di ay matod sa tagna ni San Pablo, nga dunay mga tao nga nagatuon sa kasulatan, mga relihiyoso sila, magapanakasaka sila sa kabalayan. Ang tuyog tumong nga bihagon ang mababaeng mahuyang. Nganong babae man nga mahuyang ang bihagon, kay ang mabilin sa balay kasagaran ato man mga asawa, kay ang atong bana manarbaho man, o nang kamong mga bana itugon gayod sa inyong asawa, nga kung dunay mo saka nga lahi nga tinuuhan nga nagdaladalag Biblia, ayaw ka na pasak-a matod ni San Juan, kay makabihag ka na sa atong pagtuo nga tinukod ni Kristo. Unsa man ang salaot sa Dios nga atong maangkon, kung atong supakon kini iyang kasuguan, ang tawag niya nga sala gitawag spiritual adultery. Espirituhanong pagpanabaw, nga naman na anak kay tinuhan, apan di sabawan panimuglain. Maunang tuguna ang inyong mga asawa nga di magpasaka. Spiritual adultery, nga naman ang iglesia asawa ni Kristo, bot ipasabot sa atong pagkatoliko na minyo na takang Kristo mong atong ulo. O kung ang usa ka asawa nahalayo ang bana, o kung dunay lalaki nga buutan, disinti gwapo, ato bang dawatong si sis atong balay? Mayon ko nga, gwapo ko sister, disinti buutan. Tos naa naman kay bana, mayon ko nga, akong ihalat, akong gugma kanimo, admirer ko nimo. Ang pangutana, bisan pang imong bana palahubog, ako moingon kanimo nga nakaangay ko kanimo, buutan ko disinte, matarong, imo ba kong dawaton? Ang tubag dili nga naman, nakasal ka na sa imong bana, kung imo ko dawaton, nakapanapaw ka. Mao nang bisan paon sa kamaayo, bisan paon sa sila kadisinte, bisan paon sa sila kabuutan, kung mo anha sila sa atong balay, nga nagdala sa dili tinuod nga iglesia, dili nato pagadawaton, kay kinang hinungdan nga mabihag ang atong pagtuong katoliko. Mga bana,
itugon ka na sa inyong mga asawa, kay kamumulakaw, kay basin sa inyong paglakaw. Pag uli ninyo, ang inyong asawa, Iglesia na ni Cristo, magdebate na hidoon mo, mabungkag ang inyong pamilya. Amen. Mahimong gubot ang pamilya, ungod sa relihiyon. Maunang niingon si Kristo, Amahan, hiusaha sila. Kaya ang gusto ni Kristo, kalinaw o panaghiusa sa usa lamang kasimbahan. Nga mo kini, ang gitukod ni Kristo, o dinhining simbahana, puy anato ang balaan o mataro ang kinabuhi sa atong pagkatoliko. Magbinutan kita. Unsa man ang kalahian sa katoliko o sa dili katoliko? Ang kalahian sa mga dili katoliko, kay sila gyud ang nangita sa Ginoo. Nagkandara pa sila sa pagpangita sa Ginoo. Mo gani hinungdan nga nagtukod silang mga pundok, sila ang nag-initiate og relasyon sa Ginoo. Sa ato pa ang mga dili katoliko, nangita sila sa Ginoo. Unsa may kalainan sa katoliko o sa dili katoliko? Kung ang dili katoliko nangita sa Ginoo, ang kalahian nato nga mga katoliko tungod kay kita ang gipangita sa Ginoo. Amen. Unsa may giingon ni Kristo, Mateo 9:12-13, wala ko muandi sa kalibutan aron pangitaon ang mga matarong. Mianhi ako sa kalibutan kaya akong pangitaon ang mga makasala. Therefore, mianhi si Kristo iyang gipangita ang makatoliko nga palahubog. Gipangita sa Ginoo ang katoliko masugarol. Ang pangutana kay nangita man ang Ginoo kanato. Ang pangutana, nakaplagan na ba kita sa Ginoo? Mao ka ng pangutana rhetorical nga kung ibilin o kamuna ang mutubag pagpamalandong nini kagabion. Kung nakita na mo sa Ginoo, ayaw na mo og biya diha sa kamot sa Ginoo. Palakpakan. Amen. Kapagpakan ng Ginoo.